Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon mayong adlaw kaninyo o kami makig-uban alang sa usa ka importante kayo nga isgutanan alang sa pagtubag sa posisyon, doktrina sa simbahan nga Katoliko nga may kalabutan sa atong kaluwasan. Ang atong tuyo nini dili aron nga dunay atong daoton kundi ang ato nga ang kamatuoran ug ang gugma sa atong Ginoo nga gipadayag gitipig diha sa atong simbahan moabot niadtong kutob sa makakita, makatan-aw niani atong video program. Kini si Brad Clive Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics, usa ka kahugpungan nga ilalom usab sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate o diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Kita usab ang lead team sa Biblical Apostolate, makig-uban kanyo makigsuonan sulod sa pipila ka gutlo. Nining tungura ang atong isugutan mao kining issue nga gipagawas sa usa ka video nga naghatag og kontrobersiya mahitungod sa pagtuo og sa buhat. Kung gikinahanglan ba gyud nga ang pagtuo ubanan sa buhat o kung makabaton ba kini og kaluwasan. Ang tuyo nato nini mao ang kaluwasan. Si San Pablo sa 1 Timoteo kapitulo 2, 3 paingon sa 4. Ningon siya makigsunan sa NRSV CE, New Revised Standard Version, Catholic Edition. Gayon dinhi, this is good and it pleases God our Savior who wants all people to be saved and to know the truth. Unsay gingon ni San Pablo nga ang tinguha sa Ginoo mao nga ang tanan nga mga tao makabaton og kaluwasan. Apanay sumpay, ang sumpay mao nga masayod sa kamatuoran. Sa to pa ang kamatuoran kabahin siya. Kabahin siya sa mga butang nga kinahanglan atong huptan aron kita makabaton og kaluwasan. Hinumduman nato nga si Kristo siya ang kamatuoran ug siya ang atong kaluwasan. So dili ta maglangan magigsuonan, aniya atong i-play ang video then atong hatagan og tubag or komentary pinasikad sa baruganan sa simbahan Katoliko diha usab sa balaan kasulatan. Naana po ko'y pangutana. Makaluwas ba ang mayong buhat nimo? Ang imong mayong buhat makadala sa imo sa langit. Kasagaran sa akong ginapangutana ana. Oo. Kung maghimo og maayo, magbinutan, magingani, makaato kog langit. Pero naay isa ka problema ana. Wala gid na sa Biblia. Makita na to sa video nga ningon siya nga makaluwas ba ang mayong buhat? Magbinuutan ka? Makaluwas ba? Dili daw kay wala sa Biblia. Kung atong pamalandungan pag-ayo, nagbinuutan ang tao, nagtinarong ang tao, unya na impyerno. Makaingon ba ta nga ang Ginoo niya na hustisya? Ang Ginoo makatarunganon nga nagbinuutan unya giimpyerno sa atong Ginoo? Si St. James makigsunan, ningon siya, chapter 2 verse 24 atong tanawon. Ningon siya, you see that a person is justified by works and not by faith alone. Sa manang justification. Ang justification, dautan ka, nahimo kang buutan. Dautan ka sa pananaw sa Ginoo, then you are justified, o karon matarong ka na sa pananaw sa Ginoo. Anak ka ni Adan, humanly, then dunay transformation, dunay conversion nga nahitabo, gihimo ka na nga anak sa Dios. Wala ka sa luwas nga kahimtang, then dunay transformation, naa ka na karon sa luwas nga kahimtang. And nahitabo na sa atong baptism, because in baptism, Romans chapter 6, 3-4, ni-share ta sa death and resurrection sa atong Ginoo. Apan makita na to ang statement ni St. James that man is justified not by faith alone, but also
sa iyang mga works. Apil day ang mga buhat niini. So muning mga butang makigsunan nga ato pong iklaro unsa man nga good works karon ang makasave, unsa nga good works ang dili makasave, no? Kay ang gitudo sa Biblia nag-ingon man nga matud pa, man is justified by works and not by faith alone. So enough na ba ang atong mga gipangbuhat without Jesus? Kining mga butang nga makigsunan ato ning klarohon pa karong taod-taod. So niya makigsunan ang mga isyu nga ato ni tinagsahon pag-ayo karon. Sa ato nang nakita gina sa video, gimension sa atong igsuon nga ang buhat, matarong nga buhat, dili daw siya makasave kay wala sa Biblia. But atong na-mention usab nga St. James ingon nga ang tao ma-save siya, ma-justify siya not by faith alone but also by good works. Ug atong hinumduman pagayo nga pagbalik sa Ginoo, ang iyang ipangutana, mangutana siya kung unsay atong mga nabuhat. Ang gutom imo bang gipakaon? Ang mga masakiton imo bang giatiman? Kumutubag ka nga oo, nagpasabot nga sulod ka sa gingharian sa langit. Kumin ka nga wala Lord, wala ko nagbuhat o matarong kay kuan man god, dili man gud makaluwas. Isulod ka kas Ginoo sa gingharian sa langit. Matthew 25:32 to 4. Karon, ang usa sa mga issue magigsunan nga ang ngayon tubagon kanay nindot kay nga punto nga kinahanglan po nato ni siya i-clarify pag-ayo. Aniya ang video. Kung imong mayong buhat makaluwas sa imuha, ngano nagpakamatay pa man siya sa cross? Nagtanga-tanga lang siya dito. So makita nato makigsunan nga kung ang ato daw mga mayong buhat makaluwas pa, ang nagpakamatay man si Kristo sa cross. Dili na dito kinahanglanon. Ug unya nagtanga-tanga datong Ginoo didto. Dili ngunani ang nakit-an sa simbahan Katoliko nga kamatuoran. Tinod na ato nakit-an nga ang maayong mga buhat makasave apan ang atong Ginoong Kristo nagpasabot ba nga dili na kinahanglanon? Kinahanglanon gihapon makigsuonan nga magpakamatay ang atong Ginoong Kristo. Ug walay kontradiksyon, walay panagsumpaki niining duha ka mga punto. Og atong klarohon pag-ay makigsuonan kung unsa may idea sa simbahan nga Katoliko niini. Gi-explain ni sa usa sa mga theologian nga expert kang St. Thomas Aquinas makigsuonan. Niyang statement, while man cannot merit salvation condignly, he can merit congruously. In condign merit, we see it is a right to reward, while in congruous merit, it is more of a claim. Unsa may buti pasabot? Nga kadtong pagpakamatay ni Kristo sa cross makigsuonan, usa to siya ka importante kayo nga merit of salvation. Apan sa ato nang nakit-an, wala to nimo gihimo ni Kristo para sa iyang kaugalingon, kundi gihimo niya para kanato nga makabaton kita og kaluwasan. Now, ang atong mga maayong buhat makigsuonan, dili siya separate sa lihok sa atong Ginoong Kristo. Kundi konektado siya kanunay sa lihok sa atong Ginoong Kristo sa kaluwasan. So nani, pakamatay si Kristo sa cross, na-receive na tong baptism, nakabaton kita sa kaluwasan makigsuonan. Now, nining tungura, muhimo ta og mga good works in connection sa pagpakamatay ni Kristo sa cross. Dili kay maghimo ka og good works nga separate sa gihimo sa atong Ginoo. Kung nayo sa katawo karon manghatag siya bugas, nanghatag siya bugas para nga botaran siya. Walay koneksyon niini sa atong Ginoong Kristo. Pero kung nanghatag siya bugas, tungod kay gusto niya ang mga tao mahigugma ngadto sa Ginoo, and he believes nga pagpanghatag bugas sa mga tao usa ka kasuguan nga gikan sa Ginoong Kristo, bot sabot nga ang iyang generosity ni flow gikan sa pagkamahigugmaon, pagkabuutan sa atong Ginoong Kristo sa cross, kini nga klase sa buhat nga matarong ang makabaton og kaluwasan. Pero kung maghimo ka og pagkamatarong in your own, sa imo lang kaugalingon nga tinguha,
si Father Jordan Oman sa iyang spiritual theology, niyon sa makigsunan nga matud pa niya, sin is a good thing done for the self and not for God. Ang sala daw usa ka maayo nga buhat. Apan wala nimo himua para sa Ginoo, gihimo ni siya para sa kaugalingon lamang, gitawag kini og sala. Sa ato pa unsa man nga buhat ang makaluwas? Ang buhat nga makaluwas mao nga sa dihang namatay si Kristo sa cross, nadawat ato ang grasya sa kaluwasan, ang sanctifying grace, o kini makaigsunan ni flow ang usa ka maayong buhat gikan ining usa sanctifying grace, o kini nga buhat makigsunan ang dunay salvific value. Kana siya nga kaluwasan ang atong gipasabot nga ang buhat makaluwas, dili kay bisan unsa lamang nga mga buhat. Ania ang gitudlo sa Catechism mahitungod niining butanga. Catechism 2007, with regard to God, there is no strict right to any merit on the part of man. Between God and us, there is an immeasurable inequality, for we have received everything from Him, our Creator. Sa ato pa nga, ang atong mga mayong buhat, wala nagpasabot nga stricto gyud nga uy nakoy mayong buhat, dapat nga naagi koy reward sa kaluwasan. Kaya ang tanan nga niya kanato makigsunan, given by God. Tanan nga niya sa ato. Usa lang kabutang ang gikan sa ato nga dili gikan sa Ginoo, ug kana mao ang atong sala. Sa ato pa kini mismong mga reward makigsunan nga atong na receive, no? Mga merit nga atong na receive gikan sa pagbinuotan, gikan ni siya sa atong Ginoong Kristo. Gikan ni sa atong Ginoo, og niambit lamang kita niining mga kaigsunan, niining mga butang nga mga maayo, like usa ka part sa usa ka body nga gipalihok makigsunan sa ulo. Muna si Kristo ang head of the body, ang body is the church. Muna nga unsay ipalihok makigsunan sa lawas, pinasikad sa unsay hunahuna nga naa diha sa iyang ulo, nisunod usab ang mga parte sa lawas niini. Ug kining mga parte sa lawas mao kini kita. So dili gid strict ang atong pag-receive sa merit makigsunan, because we cannot receive the merit of our good works apart kang Jesus Christ kung wala kita nakadikit, wala kita naka-connect sa atong Ginoong Kristo. O kining mga matarong nga buhat o ni makaluwas kanato. Sa 2008 nini sa Catechism gingon, the merit of man before God in the Christian life arises from the fact that God has freely chosen to associate man with the work of His grace. Moni ang atong maklaro pag-ayo. Nga ang Ginoo mo'y nagtawag ka nato, giluwas ka na sa Ginoo, no? Pakamatay sa cross, na-receive na to ang sanctifying grace of salvation, pinaagi sa baptism, o ang Ginoo gihimutan niyang associate mga taong kapartner, kauban sa iyang pagbuhat ug mga matarong na mga butang. Muna nga ningon siya, as the Father sent me, I am sending you. Sa ato pa nga, kita karon makigsunan, dili ta separated sa atong Ginoong Kristo. Ang atong mga action, ang atong mga buhat, always siya in connection sa atong Ginoong Kristo. Ug ang tanan makigsunan nga mga butang nga gipabuhat sa atong Ginoong Kristo sa ato, always ginadunay connection alang sa kaluwasan. Mo na hinungdan nga ang good works in connection with the death of Christ on the cross, nga sa katawo nga naghimo niini diya sa estado sa sanctifying grace or state of being saved, kini nga mga butang, nga mga matarong iyang gibuhat, maoy makaluwas. Muna nga dili na pwede ang pag-ingon nga kung makaluwas ka nato ang good works, wala na lang nagpakamatay si Kristo sa cross. Our good works wala say salvific value kung wala nagpakamatay si Kristo sa cross. Ang atong good works walay salvific value kung wala kini connection didto sa cross, pinagi sa sanctifying grace mga kaigsuonan. Usa sa mga passage sa Biblia makigsuonan nga I don't want to say nga misunderstood, but usahay dili ka katiwas siguro og basa,
Kining naa sa Ephesians chapter 2 verse 8 nga atong tiwason paingon sa 10. Ug gi-quote kini sa atong igsuon ug tan-aw nato ang iyang idea mahitungod niini aya ta mohimo sa atong komentaryo. Balik ta sa mayong buhat. Ingon sa Ephesians 2:8 and 9, For by grace, pinaagi sa grasya, for by grace are ye saved through faith, diha kay Kristo, and that not of yourself, dili pinaagi sa imuha. It is a gift, na pud ng gift of God, not of works, lest any man should boast. Ingon siya, pinaagi lang sa iyaha. Dili pinaagi sa imong mayong buhat. Kaya kung pinaagi sa imong mayong buhat, pwede ka maghinambog. Mao ni akong ginabuhat. Mao ni akong ginahatag sa simbahan. Mao ni akong ginabuhat para sa mga tao. Nag-ingon mismo ang Biblia na imong mayong buhat di makaluwas sa imuha. Now atong nadungog nga ang Ephesians chapter 2 nagisgot. Na dinhi sa atong screen, for by grace are you saved through faith, and not of yourselves, it is the gift of God. Sa verse 9, not of your works, lest any man should boast. Ang simbahan katoliko, klaro kayo sa simbahan katoliko ni. Kini nga buhat sa kaluwasan, mao ang pagpakamatay ni Kristo sa cross. Okay? Mao ni pagpakamatay ni Kristo sa cross. Walay tao nga pwede mohimo niya na. Bisan pa og 5 pa kalansang ipataop sa imong kamot, dili gyapon na siya salvific nga action, dili na makaluwas sa tibuok kalibutan kay una, dili ikaw usa ka pure na kay daghan nga mga sala. Ikaduha, human being lamang. Ang atong Ginoong Kristo, Diyos siya nga nagpakatao, mo na adunay infinite value ang iyang pagpakamatay sa cross nga maghatod og kaluwasan sa tanan nga mga tawo nga modangop kaniya. So muna nga we are humbled down. We cannot save ourselves. We are helpless. Muna ipasabot San Pablo nga dili ka makapanghinambog niini kay dili nimo kaya sa imong kagalingon. Apan sa dihang namatay na si Kristo sa cross, can we say nga stop na ta? Lingkod-lingkod na lang dayon, relax na lang dayon, maghulat na lang dayon sa second coming? Naay sumpay sa verse 10 makigsuonan. Unsa may sa verse 10 sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Unsa yung makigsuonan? Kita ding tanan, human nato ma-receive ang grasya, naadi ay tay angayan pangabuhaton. Mga matarong nga mga buhat in connection, ato ipaklarog otro, in connection sa pagpakamatay ni Kristo sa cross. Muna nga, we remain helpless, dili ka pwede nga manghinambog, nga dili ta pwede manghinambog makaigsunan, sa katarungan nga ang atong mga action, wala say nada kung dili kini gikan sa atong Ginoong Kristo. Ang ayan lamang no, sama sa iyon ni St. Pio nga mamalandong kita unsa may ipabuhat no karon nga giluwas na ta sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpakamatay sa cross. Unsa may ipabuhat sa Ginoo kanato? Unsa may iyang plano sa atong kinabuhi? Unsa nga mga good works atong himuon for the sake of the salvation nga kining mga butanga maabot usab sa uban nga mga tawo. Kay sa pagbalik sa Ginoo, ayang i-judge unsa ang atong gibuhat. Si St. James makigsuonan ingon siya. James chapter 2 verse 18. Yea, a man may say, Thou hast faith, and I have works. Show me thy faith without thy works, and I will show thee my faith by my works. Unsa ingon? I will show you, akong ipakita kanimo, ang akong pagtuo diha sa akong mga buhat. Kaya kung mayon ka nga, naluwas ka sa pinaagi sa pagtuo, then ipakita ng imong pagtuo, pinaagi sa mga maayong mga buhat, and that is salvation. Now, atong balikan ang gingon ni St. James, makigsunan, chapter 2, verse 24, you see that a person is justified by works and not by faith alone. Sa ito pa nga, ang tao di ay, masave siya, may mo siya matarong, dili lamang diha sa pagtuo, kundi diha usab sa maayong mga buhat. Now, sa Catechism 2009, gipaklaro ni, the merits of our good works are gifts of divine goodness. Kini mismong reward nato. Natarong ka,
naka-reward ka sa Ginoo, nakabaton kag kaluwasan. Gasa gyapon ni sa Ginoo. Kay siya man ang nagpili sa imo, siya man nagtawag sa imo nga mao kini nga mga buhat ang angayan nimong buhaton. Dili ni siya atong marawag na to nga Lord, nagtrabaho ni Bekwad, so naghimo ko good works, dapat maka-claim na ko. No. It is a gift coming from God because God calls the person to work for salvation. O kini mga butangan na receive sa tao gikan sa Ginoo. Sa 2010 sa Catechism giingon, we can then merit for ourselves and for others the graces needed for our sanctification, for the increase of grace and charity, and for the attainment of eternal life. So, muna ang nakita na itong flow. Nagpakamatay si Kristo sa cross, nituo ta, nabaptize ta, na-receive na itong grace of salvation, din mohimo ta good works, mo increase ang atong sanctity, atong charity, pahigugma o mulahos ni siya o kinabuhi nga walay katapusan. Kini nga flow makigsuunan ang atong nakita nga gitudlo sa Biblia o mao'y posisyon sa atong simbahan katoliko. Sa pagbalik sa Ginoo, so sa ato nang giingon niya Matthew 25:34-35, unsayon sa atong Ginoo? Then shall the king say unto them, on his right hand, come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was and hungered, and you gave me meat. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and you took me in. Kana ang pangutana sa Ginoo sa iyang pagbalik. Dili sa mga utana nga, nituo ba ka kanako, gidawat ba ko nimo nga personal nga manluluwasin, okay na din ka ha, sige. Dili mo na. Kay giklaro ni San Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that every one may receive the things done in his body, according to that he had done, whether it be good or bad. Matubang ta makigsuunan o manubag ta sa tanan natong gibuhat. Wala gingon diha nga manubag ta sa tanan natong gituuhan. Manubag di ay ta sa tanan natong gibuhat, maayo man or dautan makigsuunan, atubangan sa atong Ginoo. Unsay atong ipanubag? Ang atong gibuhat. Dili lamang ang atong gituuhan, may atong itubag sa Ginoo. Kay kining atong gibuhat ni flow kini kung unsay atong gituuhan. Result kini sa atong gituuhan ug manubag kita niini. Ug kini nga buhat ang makaluwas. Alayon in connection sa pagpakamatay ni Kristo sa cross nga klase sa mayong buhat. Nailaing punto makigsunan nga ato ipaklaro karon. Pila daw ka maayong buhat ang imong buhaton? 1,000, 1 million ba para ka nga makaluwas? Isa nimo kasipyat, imong isig ka tao, imong silingan daw imaritis ka baka no? Ang imong daotan, ang imong sipyat mo ay mahinumduman. Pila man ka mayong buhat? Kung ang imong mayong buhat makaluwas sa imuha, pila ka mayong buhat kailangan nimo para makaato ka sa langit? 1,000, 2,000, 1 million, pila? Sa isa kadaghan nimong mayong buhat, isa lang kasipyat, unsa ang mapansin sa tao? Ang sipyat nimo. Kasi unsa ka kanindot, isa lang kasipyat, wala na ka. Sa ato ning ipaklaro pag-ayo, ang mayong buhat nga dunay salvific value, kadto lamang mayong buhat nga dunay koneksyon sa pagpakamatay ni Kristo sa cross, din ang tao naka-receive siya og sanctifying grace makigsuonan. Not any good works according to me nga good works, but according to God nga good works. Kung ang tao na diha sa sanctifying grace. Now, pila man, kanus amang kamuhundang niini. Mayon baka nga, sa gatos naman ni kabok, okay na ni, save na ko ani. 1,000 naman ni, ihapon ba nimo? Niyang ingon ni San Pablo. Sa Galatians chapter 6 verse 9, niingon si San Pablo makigsuonan. And let us not grow weary of doing good. Dili daw ta dapat maluya sa paghimo. Di dapat kapuyan sa paghimo maayo. For in due season we will reap if we do not give up. Sa ingon, dili ka mo give up, dili ka mo undang
millions, umabot man galing nag-millions imong paghimog matarong, ayaw pag-stop. Kinsay nagsulti, San Pablo ang sulti, dili kita muundang sa paghimo og matarong. And again, kini nga mga butang matarong, always ni in connection sa pagpakamatay ni Kristo sa cross. Dili ni siya separate, ha? Dili ni siya separate nga good works. Sa Matthew 24, verse 13, giingon, "But he that shall endure unto the end, the same shall be saved." Kung mulahutay daw ta hangtod sa katapusan makigsuonan, masave kita. Sa ato pa ang ato ding paghimo good works, ato kining ipalahutay. Kay kining good works result man sa pagtuo. Diri man to gipakita ng pagtuo. Ipalahutay na to hangtod kano sa hangtod sa katapusan. Hindi man ta makaabot sa katapusan sa pagbalik sa Ginoo, hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi, always ta maghimo good works kay kana makabaton kita og kaluwasan. Kung muhunong ka, ay nahunong nako, stop nako, wala ka kaabot sa ending. Stop na ka kay sa gatos na imong nahimo, dili hunana. We always continue to do good works. Kay kini mga butanga gitudlo sa atong Ginoo. Another passage gikan kang San Pablo, Philippians chapter 1 verse 6. Unsay giingon ni San Pablo? "Being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ." Unsay ingon? I-perform nato ang good works hangtod sa pag-abot sa adlaw sa atong Ginoo, hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Imagine, Christian community, dili na muhimo good works kay dili makaluwas. What kind of Christian community ang exist dili sa kalibutan? Bad works ba? Kung ang good works dili makasave, ang bad works dili makasave, wala lugar kalainan ang good works or bad works. Ang good works makigsuonan in connection kang Christ, mo than ay salvific value. Kaya yun ni Father Jordan Oman, ang good works nga para sa ugalingon o dili in connection kang Kristo, kana siya sala gihapon sa makigsuonan o dili siya matawag nga good works strictly speaking. So ito ba ang measure? Ang Ginoo hangtod sa iyang pagbalik, samtang buhi pa ka, maghimo dita o good works according sa Biblia umoy gitudlo sa simbahan nga Katoliko. Nailaing passage na pod nga atong hatagan sa katin-awan, and this is very common kay nga verse nga gina-quote sa ato mga pinalangga nga mga igsuon. And again, wala tay katuyuan nga mandaot or makig-away bakaha, no? Ang ato lang maklaro pod ang posisyon sa simbahan Katoliko o may tungod sa mga allegations nga gi-raise makigsuonan sa atong igsuon. O niya ang bersikulo atong paminawon sa iyang pag-quote. For God so loved the world, kita, that He gave His only begotten Son, that whosoever, maskin kinsa, believeth in Him should not perish, impierno, but have everlasting life. So nadi ang word nga believe, nadi ang word nga faith. Na atong i-check makigsuonan. Unsa may but pasabot ani nga faith or believe? Ako ba ditso ba ko ana sa Ginoo, no? Ingon na ba ang but pasabot nini? So atong tan-aw ang research nga gihimo sa mga scholars, no? Sa usa sa mga research nini sa Strong's 4100. Ang faith gikan siya sa word nga pistieho, to believe or to entrust, no? Pistieho. Now, sa parts of speech is a verb. It's an action word. Kana lang term nga action word, disturbing. Kay action din siya, no? It's an action word makigsuonan. So, nagpasabot nga na something. But pasabot na to nga there's something, an appeal. There's some kind of idea nga gusto i-present sa mga term nga believe. O niya pa, sa Thayer's Greek lexicon, matod pa din yung magigsunan about niya po ni sa pistieho, no? Specifically in a moral and religious reference. Nag-mention na siya moral. Kung mo-mention kita moral, it's about doing good or doing bad. So mo ni ang concern, no? Ang area, scope sa pistieho or believe magigsunan
nga apil ani ang moral side, ang paghimog matarong, dili kay pag-standby lang kundi paghimog matarong, and religious reference. Pisteuin is used in the New Testament of the conviction and trust to which a man is impelled by a certain inner and higher prerogative and law of his soul, just it stands absolutely to trust in Jesus or in God as able to aid either in obtaining or in doing something. Unsa makigsunan? Ang idea din sa pisteuin or pistieho nga usa sa ka action word, usa sa ka pagsalig nga atong ma-obtain diha sa paghimo, pagbuhat og something. So wala din nagpasabot magigsunan nga ang John 3:16 nga if whosoever believe it nga okay wala kay buhaton, kay ang idea din niini, ang connotation is you have to do something sa maong pagtuo. John chapter 3:16. So usa ka matawag og hasty conclusion nga pag-reject sa buhat using John 3:16 makigsuonan. Now atong Ginoong Kristo is Hebrew, usa sa ka Hebrew. Mobalik ta sa Hebrew, unsa may sabot sa aning pagtuo? Believe it diha sa Hebrew makigsuonan. Una, ang Hebrew dunay lanlain nga term diha sa pagtuo. Unay pipila nga gusto nato nga i-share diha sa inyo makigsuonan nga makatabang sa atong pag-address ani nga issue. Usa nini ang word nga imona nga nagpasabot og judge or regard, look upon, or paghimog judgment. When mahimog itong judgment, it's always whether to do or not to do. So ito pa ang faith nga imona means to do something, makigsuonan. Now, another term for faith is galal. Ang galal makigsuonan, sumala sa pagtuon sa mga Hebrew, nagpasabot siya to commit, trust, rule, and is used for rolling oneself on the Lord, and so to trust the Lord or to commit one's behavior. Sa imo i-commit, ang imong behavior, sa behavior, it's about doing good. When we say behavior, mahitungod ni sa paghimog matarong diha sa imong kinabuhi makigsuonan. Sa ato pa ay ang faith again, the term galal, nag-connote siya nga mohimo ka og matarong. Dili sa separate, dili sa separate sa good works, but it moves or it connects ni flow gikan niana ang good works makigsuonan diha sa maong behavior. Another term sa faith or believe it sa Hebrew, ang term nga mase. Mase is a key Old Testament Hebrew word related to biblical faith. It comes from the Hebrew word hasa. Mentioned earlier, mase means refuge, shelter, or to seek refuge. It suggests that a person is helpless, wala kay gahimo, and in danger, and is rushing to find a secure hiding place. Rushing, magdali ka. Unsa man ang rushing diha? Paghimo og action. Sa ato pa di ang faith makigsunan using the term mase is magdali ka sa paghimog action para nga maka-shelter ka, maka-take refuge ka ngadto sa atong Ginoo. Dili kini faith ka then stop. Wala ka na himuon nga matarong. But ang term nga masi nag-move sa ato to rush, to do action para nga makadangop kita sa atong Ginoo. Ang punto mao nga ang faith dili siya separate sa action makigsuonan. Balik ta sa term nga imona, another nga research, another source. The word imona appears in Hebrew 49 times in the Old Testament. Most often it refers to God. The word for faith and also means believing. It has a different meaning in different contexts. It refers to the belief in a person's ability to achieve what he wants in life. The imona in the Bible can mean any number of things, including the possibility of death. Kung sa inyon makikisunan, kung sa punto nga gusto nato ipaabot diri, ang word nga imona means to achieve what he wants in life. And you can only achieve what you want in life
if you do something. If you want to be saved, you have to do something makigsuonan. So muna nga, klaro di ay kayo nga ang faith diya sa Hebrew, wala na separate sa action or sa good works. Another, imuna faith is backed up with action consistent with the assertion of faith. Unsa kuno? Ang imuna kuno nga pagtuo is back up. Suportahan siya sa usa ka action nga consistent diha sa imong pagtuo. Unsa man ni paagi, unsay tuyo nini? Nya sa last nga part, or to the way you serve, ang pag-serve, you serve them. Ang imong pag-serve makigsuonan, kung Ginoo imong salbihan, you serve. And kung nga pag-serve makigsuonan, dunay in connection, it is a backup sa imong faith ngadto sa Ginoo. Kaya ang pag-serve, pwede mo serve sa tao. But this time, ang atong pag-serve, atong gi-serve sa atong Ginoo. So, klaro nga ang pagtuo di makigsuonan. John 3:16, wala nag-deny, wala nagsalikway nga ang tao mohimo good works, but ni support noon nga ang pagtuo konektado kini sa ato paghimo good works alang sa kaluwasan. O sa Hebrews 10 verse 24, giingon dinhi makigsuonan, and let us consider one another to provoke and to love and to good works. Salamat kay nining mga punto. Now, usa sa na-mention sa atong igsoon mahitungod sa simbahan nga wala kunoy kaluwasan. Now, usa kini ka dangerous kay nga statement tungod kay kung nabilong kag usa ka church igsoon, then you say nga kana nga church wala sa salvation. So sa may naa diha di ay sa mga simbahan o sa may reason nga nang pabilin ka diha nga wala man day kalabutan, dili man day na mohatod sa kaluwasan. Ang simbahan katoliko nagtudlo nga ang tanan nga gihimo sa atong Ginoong sa Kristo from the very beginning nga gi-conceive siya ni Mama Mary hangtod nga niasen siya sa langit. Tanan nga gihimo sa Ginoo every day of his life. Doon na ginay connection sa atong kaluwasan. Ug sa pagtukod sa atong Ginoong sa Kristo og simbahan sa Matthew 16:18, yan ang gipamulong, ikaw mo si Pedro og nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Kining nga iglesia wala intention anilain sa Ginoo. Kabahin ni sa intention sa pagpangluwas sa mga tao. But nay mga bersikulo nga atong idugang niini. Sa 1 Timothy chapter 3 verse 15, unsay giingon? The church of the living God, the pillar and ground of truth. Unsa kuno? Ang simbahan ang ground of truth. That's why kanang Biblia nga imong gihuptan karon ang original nga manuscript niya na simbahan Katoliko. Sa sinugdanan, simbahan gyud ang naghupot niya na nga Katoliko. O mo'y nagporma niya ng tanan, naghimo sa kapitulo o bersikulo. Ang simbahan Katoliko makigsuonan mo'y nagplastar na kinitawgon og Biblia pinaagi ni Pope Celsius. The church is the pillar and ground of truth. Kinsa maning truth? John 14:6. Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. Tatapos ko ang simbahan makigsuonan. Ang pagkakamatuoran simbahan as the ground of truth. Kanang maong truth da mao na si Jesus Christ nga mao'y nagluwas kanatong tanan, mao'y nagpakamatay sa cross. Ang kamatuoran nga naa sa simbahan dili usa ka separate nga kamatuoran makigsuonan. The very truth in the church is also Jesus Christ, the Word of God, the truth makigsuonan, and the life. Therefore, kung kining Kristo nga kamatuoran makaluwas kanato nga mao pod ni ang nakapahimo simbahan nga ground of truth, ang simbahan di ay dunay kaluwasan. Dili man simbahan nagpakamatay sa cross, but the very foundation of truth, the deposit of truth and faith, nadya sa iyang simbahan, kay gihimo niya nga pillar and ground of truth. Ang simbahan gitawag ni Kristo nga iyang body. Kung ang ulo makahatod og kaluwasan, Colossians 1:18, ang body makahatod usab og kaluwasan. Apan dili kay nakigkompetensya ang simbahan kang Kristo. Ang simbahan makigsuonan walay nada kung walay si Kristo. Ang kamatuoran nga mao si Kristo, mao lang sad ang kamatuoran nga nasa simbahan, o ang kaluwasan nga mao si Kristo, mao sa kaluwasan ang naa diha sa simbahan nga Katoliko. Kay kini nga simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Kristo.
Ako dili po Katoliko sa una, ni apil ko sa Katoliko kay nadiri ang kamatuoran, nadinhi ang kaluwasan. Now, usa sa mga punto nga gusto nato tin-awon makigsuonan kung kada adlaw ba nato dawaton si Kristo or kaisa lang, then okay na dayon, no? One time lang, one time event lang, dawaton si Kristo, then it's okay. Nato-aw na to makigsuonan ang video sa atong igsuon mahitungod niini, then atong hatagan og komentary. Kasagaran sa akong mga istorya, mag-ingon sila na, ay, adlaw-adlaw man ako ginadawat si Kristo. Dili na tinuod na kaluwasan eh. So ato na daw makigsuonan nga para sa iya kaisa ra nimo dawaton si Kristo. Sa Katoliko, that is sacramental. It is in the sacrament of baptism that we receive the sanctifying grace, and it is only once. But napoy laing sakrament gihatag Ginoo nga ato siyang i-receive makigsuonan, and that is every day. So na diri no sa screen niyo makita Acts chapter 2 verse 46, lain kini nga mga version sa Bible. Unsa may ingon diha? And continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house. Kining word nga breaking of the bread makigsuonan, mao ni siyang gitawag na to og Eucharistic meal, ang atong santos nga misa. According to a historian, O'Brien, no? World History by Arthur O'Brien, nga ang breaking of the bread mao ni ang gitawag nga santos nga misa. Ug unsay ilang paagi nini? Ila kining gihimo every day. Daily mo na ang misa sa simbahan Katoliko, every day. We receive Jesus Christ every day. Di lang kay kaisara nato sa i-receive makigsuonan. Ang baptism lang mo'y kaisa. Kay mo ning gitudlo ni San Pablo. Kaisa lang nato dawaton ang baptism. But to receive Jesus Christ, it is every day. Muna nga mga lawat kita, mo commune kita kan Jesus Christ every day. Pero kung mo tingin like simple praise and worship lang, simple way of believing, kaisa ra ba? Ang Biblia doon na po'y gitudlo mahitungod niini. Sa Psalm 23 verse 6 makigsunan sa gingon, surely goodness and loving kindness will follow me all days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Unsa ngono? Mo dwell ta sa house sa Ginoo forever and all days of my life. Psalm 146 verse 2, I will praise the Lord as long as I live. Okay? Dili kay kaisa. But ang pag-praise sa Ginoo, as long as we live, Psalm 44 verse 8, we will praise God every day. We will praise, give thanks to your name forever. So bisan gani ang non-Catholic way, nga ila dawaton lang si Kristo, i-praise nila ang Ginoo, dili yapon mosulod. Kaya ang ila kaisara. But ang gitudlo sa Biblia, it is every day makigsuonan. Ng simbahan Katoliko, every day, daapil ta sa Santos nga Misa, but ang ato yung obligatory, mao gid ang Sunday. But kung doon natin chance, we can do it every day, we can pray every day, commune and receive Jesus Christ every day, and that is very and truly biblical igsoon. Laing punto makigsuonan nga atong iklaro, mao kining prayer. Kay para sa iya atong igsuon, dili daw makasave ang prayer. Ani ang video. So imong pag-ampo, di makaluwas imo. Kung ang prayer dili siya makasave, para asa man na nga prayer nato? Para impyerno, dili pud siguro pwede. Nga para impyerno ang atong mga prayers. Nagpray ganita kay para nga ma-save kita makigsuonan. Kaya atong tanan nga gibuhat sa kalibutan, since we are already Christians after receiving baptism, we belong to the Lord. Tanan natong pagkakita iya sa Ginoo ni. And therefore, tanan natong gabuhaton is always in connection sa atong salvation. Dili sa separate. Nga kini akong action karon wala labot ng kaluwasan ani. Sa panglantaw sa simbahan Katoliko, tanan natong gabuhaton para ni sa kaluwasan because we belong to God. Ang Ginoo mo itag-iya kanato. Especially prayer. Makasave ba ang prayer? Nasa Romans chapter 10 verse 1 sa ni San Pablo. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. Sa ni San Pablo, ga-pray siya nga ma-save sila. Kung ang prayer dili makasave, so why mag-pray pa si San Pablo nining butanga? Sa to makita nato nga ang prayer di ay
biblically makasave siya igsoon, and so we have to pray according to San Pablo, pray unceasingly, pag-ampo nga walay honong. So niya pa atong nakita nga mga observations sa igsoon, no? Nga dunay mga conflicting idea. And we believe nga si Jesus Christ ang truth. O ang truth walay conflict. Dili ga conflict, dili ga sungag sa iyang kagalingon. Mo na nga ang Holy Spirit mo guide no, sa simbahan Katoliko. Makita nato wala gi conflict sa mga teachings. Walay Santo Papa nga ni oppose sa laing Pope sa pag-declare sa mga dogma makigsuonan. Kaya ang simbahan Katoliko na ang Holy Spirit nag-guide niini. O ang ato mga doctrines, doon na gini siya connection on how the early Christians understood the scripture o na-develop kini siya mga insights hangtod sa ato karon. Sa atong obserbahan niya, no, ang tanato sa usa sa mga statements sa atong igsoon, niyon siya nga walay garanti sa iya nga makasulod na sa langit. So niyang video magigsoon na tanato. Pero dili ibig sabihin pag abot na kong langit, diretso kog sulod dito. Apan diri pod nga video, ningon siya nga sigurado na siya sa langit. So makita nato nga dunay contradiction. 100% sigurado ko moadto kog langit. Lain pa. Dili man ko maayo. Daghan kog sala. Nini nga passage ningon siya no sa part sa video. I am not good and I have a lot of sin. Daghang kog sala, di ko matarong, no? Muna na ang iyang gihimong statement nga igsunan. Unya, sa lain nga video niya atong i-play karon, Isa lang ka sala, dili pwede sa langit. ningon pud siya nga ang isa ka sala dili ka kasulod sa ingharian sa langit. Whereas atong ipakita ganina nga sigurado siya sa langit, unya nanong naman siya sala. Unya ang sala dili man dai makasulod sa langit. Napay laing video ato ipakita sa inyo mga igsunan. Ay, tuos ako Kuha imong Biblia, abriha. Ningon siya nga, ayaw mong tuos ako. Don't believe me, no? Ayaw mong tuos ako. So, tanan yung statement niya, pwede di matuhuan. For aning lain na po nga passage, ningon siya nga, sunod sa ako. Gusto na ako musunod ka sa ako See? Sunod sa ako. Makita to ang conflict. Ayaw tuos sa iya, or saman, musunod ba kita sa iya? Asa magidiha ang tinuod. Niya pa. Nini nga passage ito ipakita sa inyo, unsay ang gingon. Ang pag-ampo dili makaluwas sa imo. So imong pag-ampo, di makaluwas imo Now, karon pagigsunan, ato na pong ipakita sa inyo nga, ningon siya nga, mag-ampo ka. Sa iyon kaganina sa first video, matod pa niya nga, ang pag-ampo dili makaluwas, apan, nini nga video, ningon siya nga mag-ampo ka. So I'm gonna pray with you. Sunod lang mo sa ako Magkita nato nga, dili kayo na to masiguro unsay tinuod sa iyang statement. Mag-ampo o dili makaluwas ang pag-ampo. Unya gidugangan pa gid sa ka video nga ningon pa nga siya makigsunan, no? Ningon siya nga mag-ampo kita. See? Atong tanawon. This is what we're gonna do. Mag-ampo ta. Tabangan ta ka. Makita na to nga ningon siya nga mag-ampo ta. Ug sa ato nang gi-mention ganina, no? Atong video at ibalik nga ningon siya nga ang pag-ampo dili makaluwas. So imong pag-ampo, di makaluwas imo It's your faith. Sa to pa, mura siya nag-invite og usa ka butang pag-ampo nga himuon ninyo nga dili man day makaluwas, dili man day og walay labot man day sa kaluwasan. Sumuni nga ang kamatuoran dili mag-conflict sa iyang kagalingon. Ang kamatuoran makahatod kanatog kaluwasan makaigsuonan. Ang atong tuyo nini pagpadayag lamang usab sa kamatuoran kay we believe nga ang error dili pud na mohatod sa kaluwasan. Atong tuyo nini ang paghatod og concern sa tanan, no? Sa atong igsuon nga naghimo sa video, sa tanan nga mga viewers makaigsuonan. Gusto nato nga ma-share og inyong matimbang-timbang kini mga butanga. Kung doon na mo yung mga reactions, pwede niyo ibutang sa comment section. Pwede po mo nga mo message. Apan gusto mo nga makatabang pod, no? Pwede mo nga mo-subscribe sa atong mga channels sa YouTube o sa Facebook. Inyong i-follow tungod kay nindot pod ni nga ma-share po ninyo sa uban, makaigsunan sa inyong mga friends, mga higala, kaya ang kaluwasan importante. Gibayran ni Kristo sa cross. Sa ngalan sa kumakauban sa Confraternity of the New Apologetics o sa kakagahugpungan nga
ilalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate. Kini si Brad Clive kalimutan mingon, ang ginunta manalangin kanato sa kanunay. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.